Gihataga na og hinabang sa Daanbantayan LGU ang usa ka pamilya nga nabiktima sa sunog sa sitio Kumbado, Barangay Bagay, lungsod sa Daanbantayan. Nadawat ni Artemia Capisnon uban sa iyang pamilya ang hinabang nga sleeping kit, hygiene kit, kitchen kit, food packs, modular tent, bugas ug financial assistance. Kahinumduman niadtong Sabado, nagsugod ang sunog sa panimay ni Capisnon. Nadawat sa mga bumbero ang alarma sa sunog alas 7:57 sa gabi ug giisa kini sa first alarm ug napaong pagka alas 10:27 sa gabi. Matud ni FO1 Dovin Veraque sa Daanbantayan Fire Station nga walay tawo sa panimay ni Capisnon dihang nahitabo ang sunog ug nga padayon nilang giimbestigar ang hinungdan niini. Samtang ang silingan nilang Artemia nga si Angeles dapat 67 anyos namatay human giatake sa kasing-kasing dihang nahitabo ang sunog. Base sa initial assessment report sa Daanbantayan Fire Station, mubalor sa 100,000 pesos ang gibiling danyos.